Nagpakita si Jesus sa iyang mga sumusunod. Lucas Kapitulo 24 versikulo 36, 49. Samtang nagsultihanay pa sila, kalit lang nga nagpakita si Jesus nga nagtindog didto sa ilang taliwala og mingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Gikulbaan og nahadlok gayod sila kay abi nilag kalag ang ilang nakita. Apan mingon si Jesus kanila, nganong nasamok kamo? Ug nganong nagaduha-duha kamo nga ako kini? Tan-awan ninyo ang agi sa mga lansang sa akong mga kamot ug tiil. Hikapan ninyo ako, dili ako kalag. Ang kalag walay lawas apan ako may lawas ug makita gayud ninyo. Pagkahuman niya og sulti nini gipakita niya kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Sa ilang dakong kalipay ug katingala murag dili sila makatuo sa ilang nakita. Ug nangutana si Jesus kanila, may pagkaon ba kamo dinhi? Gihatagan nila siya og o sa kahiwa nga sinugbang isda. Gikuha niya kini ug gikaon samtang nagatan o sila. Pagkahuman mingon siya kanila, mao kini ang akong giingon kaninyo samtang nagkauban pa kita, nga ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa kasulatan ni Moises, sa mga sinulat sa mga propeta, ug sa mga salmo kinahanglan gayud nga matuman. Anya gilamdagan ni Jesus ang ilang mga hunahuna aron masabtan nila ang kasulatan. Mingon siya kanila, nagingon ang kasulatan nga ang Kristo kinahanglan gayud nga magantos ug mamatay, apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Ug kinahanglan nga isulti ngadto sa tibuok nga kalibutan gikan sa Jerusalem nga tungod kanya pasayloon sa Dios ang maghinulsol sa ilang mga sala. Kamo ang mga saksi nining mga butanga. Ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gisaad sa akong amahan. Apan ayaw una kamo pagbiya dinhi sa Jerusalem samtang wala pa ninyo madawat ang gahom nga gikan sa langit.